Mga kapusong Bisaya, dili matukman ang pagka-creative nato mga Bisaya. Bisan sa asang butang, kining nag-viral nga video nga napost sa social media, gibase sa novelty song nga iya ni Max Urban, Bisdak nga Tago, nga baile sa tibuok kalibutan apan para sa mga utangan. Baile, tibuok nimong utang. Baile, purdoy ng tindahan. Kaling, ako kang paninglan. Imo kong likay-likayan. Apan giawit kini with a little twist. Og gihimong "Bayre, tibuok nimong utang." Sa post, naningil na siya sa mga nagkautang kaniya kay napurdoy na ang iyang tindahan. Sa awit nga "Bayre, tibuok nimong utang", iyang gipadayag ang iyang kauwaw kay gilikay-likayan siya sa nga nangutang kaniya. Medyo kung ako na ulawan. Pusa, ipadapin na lang. Unya, akong gikalagutan. Kay ni ka sa uban. Ang post sa Bisaya Pay Imo aduna nay 979,000 ka mga views, 21,992 ka mga shares ug 1,040 comments. Bayre na intang.